weeks na lang di ay mag 80th birthday na si FPRRD o kato tinuod na. pasalamat siya sa sakripisyo kay bisan palagi mag-birthday na kini giuna gihapon niya ang Filipino giuna gihapon niya nga manerbisyo sa katawang Pilipino no gani dugang pa niya dili usab niya makalimtan ang inhustisya nga gibuhat sa pag-aresto sa iyang tatay digong. Yes. Giulagway usab niini si FPRRD nga usa ka taong mas ipalabi kon unsa gyud ikaayo sa nasod ug sa mga Pilipino ug sa ulahing parte sa iyang mensahe mipaambit kini og I stand with you, my lolo, my hero. Kanapon. Oo. Unya na emosyonal ang mga tawo ba? Ingon ana labi na katong tatay sa Panabo City ka Magani, no? gipost sa ka content creator. Nihilak in town siya bisan Hilak wala siya. siya giingnan radyo mandong kay baligi emosyonal ba. Pero naman gyud radyo. Kasi Magani. nakapaminaw to sa Kapaminaw DXDC to sa ba? DXDC. Oh, update na to kagahapon mo Tanan pagkadungog. gani. Pagkadungog niya hilak yun in town Hilak siya yung sa taon. gabi Ang uban, ang uban nga high blood na. High blood, oo. Agani ko'y nabansa dito. Oo. Nga stress na bantanan o high blood na bantanan. Oo. Gawas lamang ni Carlo. Oh, dyan! naay mga inunanan na mga komento. Nang high blood na ba? Nang stress na bantanan. Gawas lamang ni Carlo. Uy, si Carlo, grabe po mo. Uy, wata ka malo ba sinunya? Wa lang yun siya kagiba. Inyong dumugo na po di ka sa comment section. Oh. Kay imbis magsimpatya ka Jumandog. For example, magpagawa sa mensahe. Dumugo na po siya ngigay plastic. Ayo ka. Why, pag di na lang. Ipa-neutralize na to. Kay Oo, tanan kay man murag, gud no? karon wala gyud Yes. sakit gyud kay Oh, mong no, hinaon gani. na. Nagbiyahe ko ganina ka Jumandong. Luuya. Aburidong utok sa mga taga Davao. Taga Mindanao latod. Oh, labi na ang uban kay alas 2 des kadlawon ang uban na human og rally. Dito sa Coastal Road kagabi nakuhaan ni kasamang Gerald di na si intern. Daghan pa. Daghan pa. daghan gihapon Dito to. sa Cotabato. Cotabato. Kay naay nakulatahan dito. Uy. Tanan nagsingkit Kay na nang BBM. Oh, tanan nagsingkit nag Duterte. Nagsingkit og BBM. Agi kulata. Ay na lang gyud mog sulay. Uy, Ayan na. tuod po di ay gawas anang BBM versus Duterte. Kining Lenny versus Duterte supporters. Nagawas na po di sa social media. O nagatbangay na po sila. Kagong po daing adlawa, nakoy nadunggan nga usa ka kauban nato nga media dito sa Davao del Sur. Niingon siya karon pa mo maglusad og rally sa dihang gisiging-siging na mos mga tawo. Dito sa Digos, nagpahibalo si Mayor Cagas ba nga karon daw hapon Magkahang habon. maglusad sila og rally. O mag-rally? Aging suporta kang og simpatiya kang FPRRD. Nagpo kay nabasa ba? Unsa man? Ilong diha, people power, ug tibugan ni meetings dayong di kay mo tambong. Mao na diha. Oo, mao na diha mga igala pero Meeting ganis purok di mo tambong, people power na noon. dali ka kay mo tambong people power pero tawagon diha sa kuan. Ilham purok di gyud mo tambong. Sa usa ka kining tuig ka usa ka. May nalang nagpakita pero para lang kun sa snacks radyo mandong. Gabi naman po na mga igala. Ay pasensya mo. Amo lang agi katawa Yes, pero okay, bugat kayo, uy. Ug sa inyong gibati tawo ra ba pud ming. Oo. Nagadabaw man sad ta. Yes, sakto. Mao na paminawon pud nato unsa pud kay tambag ni Radyo Man Abi sa Sige daw, netizens Daipi. karon kay naabay agid ta sa high emotions and media or dili man ka media asa man kakaron na trabaho ka sa government naman kitay biases. Yes, So lagi mga unsa may bias. angay nato buhaton diha. Tambagi mi Radyo Man Abi. Yes, kana mga kasama no, be careful lang po sa inyong i-post sa social media. Yes. Kay naman pag-iuban nga kanang mo paggawas sa gibati Yes, pero 'di ba? Ka-remember mo atong gibuhat ni Robbie Domingo nga ni Nag-file din dangop siya gyud siya sa NBI kay pwede na ba to consider nga threat. So careful lang sa inyong ginabuhian nga pulong. And of course, dili lang kayo magpadala sa emosyon kay napuban Correct. ka ng musinggit na gyud people power Oh, pero oh. even kung wala pa man ta ato nga mga panahon Yes. no inana pero dili po dalim ang giagihan sa mga Pilipino ni atong higayon. So mga kasama before anything else magampo gyud ta sa kalinaw and kato kung magpasibaw man ka sa imong gibati diha sa social media be responsible. O kana